Karong abli na ang Sugbo alang sa mga langyaw nga turista, daghan na usab nga mga sikat nga beach resorts ang nangabli na. Didto sa lungsod sa Badian ug Alegria, mubalik na ang sikat nila nga canyoneering adventure. Mao kini ang taho ni Provincial Tourism Officer Marte Ibanez atol sa department heads meeting ni adtong Lunes, Pebrero 21. Matud ni Ibanez nga paghuman sa bagyong Odette, adunay mga establishmento nga wala tuguti pagtukod og balik sa ilang mga istruktura sulod sa 20 meters easement zone sa shorelines. Hinungdan nga adunay mga beach destinations nga luag na ang baybayon ug mas ma-enjoy kini sa mga turista. Walay hunong ang kapitulyo sa pagpangita ug mga programa kabahin sa pagpalambo sa industriya sa turismo sa tibuok lalawigan tungod kay ang maong industriya ang nagbuhi sa ekonomiya sa probinsya sa Sugbo. Gani karong umaabot nga Pebrero 27, ipahigayon ang Dasig Pescador o Coral Rehabilitation Program sa lungsod sa Mualboal. Karon nga anam-anam na nga nibalik sa normal o dili na strikto ang restriction sa pagbiyahe sa mga turista. Gitinguha usab sa Provincial Tourism Office nga ibalik ang mga programa sama sa suroy-suroy ug pasigarbo sa Sugbo nga gipasiugdahan ni Gobernador Gwen Garcia. Gipahibaw usab ni Ibanez nga dul-an na sa City Cientos ang nahatagan og Certificate of Compliance kun COC ug nagpadayon ang ilang buhatan sa pag-assist sa mga stakeholders ug owners sa renewal sa ilang COC aron hingpit na nga maka-operate ang mga tourism-related establishments lakip na ang mga aktibidad niini. Bisan pa man giagian og bagyong Odette ang Sugbo, ang mga apektado nga tourism stakeholders ug owners gitabangan ni Gobernador Garcia pinaagi sa mas gipalapdan nga enhanced countryside development kun ECD program diin makakuha og loan sa mga bangko sa gobyerno ang mga resorts ug uban pang negosyante nga nagsupply sa mga resorts sama sa livestock ug poultry industry aron makabangon og balik ang ilang mga negosyo. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.